nganong mahadlok manggitag hugaw. Tubag, kinsa ninyo dinhi ang mukaon gyud og mga hugaw, taas ang kamot. Kinsa ninyo dinhi ang okay ra gyud moinom nga hugaw ang tubig, taas ang kamot. Kinsa ninyo dinhi ang muhanggap sa hangin na hugaw, taas ang kamot. Nguna di kita ganahan og hugaw. Ngano man unsa may ngano man daig hugaw musod nato? Makadaot sa lawas. Mao na siya. Ang hugaw makadaot. Pero para ni Hesus, ang tinuod gyud nga hugaw dili ang mosulod nato, kung dili ang mugawas. Saman, mutuo mo ni Hesus o dili? Istorya. So, kanaan na ninyong hugaw. Hanggapan na ng hugaw. Kaya di man day makahugaw ang musulod. Nya ang hugaw raman mo'y makadaot. Pasabot, ang tanang musulod nato, dili makadaot kung si Hesus mo'y pasultihon. Nya, mutuo mo ni Hesus. Nauna, nag-anam, nagkahinay. Ang mugawas mo'y makahugaw. Kaya unsa man gyud tinuod nga makadaot nato. Unsa man gyud tinuod nga makadaot sa atong pagkatao. Ang makadaot sa atong pagkatao kanang makaguba og relasyon. Relasyon ba sa atong isig katao? Magguba na gani na kana bati na gyud ka nga pagkatao. Mao na si Hesus nakasentro siya ana. Kay kun ighanggap ni mog hugaw, masakit ka. Munindot man noong relasyon. Tanawa di ba? Kanang masakit ka, di ba pinangga kay ka? Sukad pas una kanang mga bata pata. Ug wa ka masakit, sigihan kag sugo. Pero ini kasakit na nimo, palitan pa kag ug di mo kakaog itlog yus manok, lutuan kag itlog manok. Palitan pa kag gatas, so makakaon na kanya, palitan pa kag pan nga nindot kay haron lang gyud ka mukaon, pero wa kay kon hilabot ka ng gatas wa ka manangid, hapak ko ng baba nimo kaon ka ng pan nga wa gihatag pa nimo, malatusan gyud ka, pero ini kasakit na, oy sus, pinangga kayo. Mauna, ang sakit di ay, apil na sa nang kasakit, dili gid na siya makaguba og relasyon. Pero naa na gani kay gibuhat nga makaguba og relasyon, kana, hugaw na ka. Bisag limpyo pa ka, bisag healthy pa ka, pero makaguba nag relasyon ang imong kinaiya og binuhatan, hugaw ka. Sa ato ro mga politicians, unsa man sila, limpyo, hugaw. Ato mga politicians ba, gikas nasyonal hangtod sa barangay level, unsa man sila, ay nunta lang, unsa man sila, kadaghanan hugaw o kadaghanan nila limpyo? A or B? Og gani, kadaghanan hugaw. Kadaghanan hugaw. Gilingi ay mong tupad. Ing na limpyo ka? Limpyo ka? Kinsang mga asawaha dinhi nga limpyo gyud og relasyon sa iyang bana kanang di gyud mangaway ba? Ta sa kamot. Pulos mo hugaw. Kinsa sang mga banaha dinhi nga limpyo gyud relasyon sa iyang bana as iyang asawa, wa gyud siya masuko, wa mangaway tas kamot. Trusan.
Kinsang paria din nga wa gyud wa gyud makapasakit siyang parisyoner ta sa kamot. Ingon sa ka otros ka paria ka. Dunay duha sad ka klase sa mugawas nato. Naay hugaw tungod kay ang migawas nimo hugaw gid siya. Duna say mugawas nato nga limpyo pero hugaw ang iyang dating ngadto sa usa ka tawo tungod kay kining tawhana hugaw o kasing-kasing. Nakuha mo? Kaya ang hisgutan diri ni Jesus ingon man siya kana bitawng mga kalaway, kaulag, pakighilawas, pagpamaka, kasina, mga hugaw gina sila. Kung mugawas na nato, hugaw na ginadaan. Pero unsa man sa mga limpyo, gugma, kaluoy, kamanggihatagon, kamapasayloon, pero dunay usahay nga mubuhat ka ana labi na ng pagka maluluyon, ang dating ngadto sa imong gikaluyan, hugaw na nga buhat. Kasuway na mo? Nga nahimong hugaw ang imong kaluoy, ang imong kamatinabangon, nahimong hugaw, kasuway na mo, ana? Pananglitan ron. Pananglitan. Ang imong bana, gikulata kag maayo. Nya imo ra siyang pasayloon. Nya moabot da yung imong ginikanan. Nanong nang lagom ng imong naw? Kulata ko sa kong bana ma. Nya, ikiha na. Ayaw lang, oy, kaya ako naman siyang gipasaylo. Unsa may bation sa imong mama? Moingon siya, buang man di ka? Sa ato pa na hugaw ang dating sa imong pagkamapasayloon, nahimo kang hugaw. Kanas ang kamatinud-anon, kanang ang tinuod gi imong isulti ba? Suwayi ko no. Kanang tinuod gi imong isulti. Nawa, di ba? Patyon yung kasuban. Nanong namatay man si Jesus, kaya nagsulti sa tinuod. Nya ang iyang gisulting kamatuoran, hugaw man para sa naminaw. Di man sila ganahan, giluod man sila. Nya magsige magisig sulti, agi patay. So kung ang ato ganing gisulti limpyo, pero ang dating dito sa uban hugaw, ayaw kabalaka. Ayaw gyud kabalaka. Kung maguba ang atong relasyon tungod lang kay nagsulti tas kamatuoran, nagsulti tag unsay matarong, ayaw kabalaka. Relax lang. Mabitan na ka na mga asawa padir, unsaon ako pag-usab ning akong bana nga bisyoso kayo nako, relax lang. Wa man ka mo magkuyog og bisyo. Di ba? Nangabit padir, wa man ka mangabit. Wa, relax lang. Palahubog kay akong bana padir, wa man ka maghubog-hubog. Wa, relax lang. Musuyop akong bana padir, wa man ka musuyop. Wa, relax lang. Di ba? Kay wa man ka mahugaw, siya na may hugaw. Nangabit akong asawa pa dir, nabuntis pa gyud. Wa man ka mangabit, wa, dawata lang. Di ba, ana? Lami kayong patyon pa dir, aka na, hugaw na, ayaw idayon. Mahugaw na ka, ana. Ana, no? Naon ra na siya? Siyaw kay akong anak pa dir, badlungon kayo. Ikaw di makakasiyaw, dili. Pasaylo ala na, anak guna nimo. Di ba? Kanang dili mo palit og slat, unsa man na siya, limpyo, hugaw. Kana bang naa kay kwarta niya, di ka mo palit og slat, magsikal ka unya-unya. Kana, hugaw gyud ka. Ngano man, mas nindot ang imong relasyon sa imong kwarta kaysa relasyon nimo sa simbahan. No? Hay may maayo ninyong huptan ang relasyon nimo sa imong bahandi o relasyon nimo sa imong simbahan.
Kinahanglan way mo uli karon nga dili mo palit og slot. Kanang impeachment ron nga ilang ipasakab na sad batok sa Vice Presidente, unsa man na, hugaw na o limpyo? Mahala mo diya. Nay nisulti nako, bana-bana ranuning iya. Usa siya ka lawyer, ingon siya kadtong impeachment father atong last year nga gihimo nila sa Vice Presidente ni gasto tog labing minus 1 billion. Nya ang ilang gigukod ang 125 million na confidential fund. Ang ayan ka kang mugastog 1 billion para lang imong yung sulbaron ang 125 million nga kadudahan. Mura masaganag na inangutang nimo 1,000 nya imong gikihan ni gasto kag 1 million para makabayad lang siya sa 1,000 pagkadakuan nimong alkanse ana. Nya karon sa kuno karon og madayon na sa ni nga maong impeachment, mo gasto na sa kuno ning labing minus 1 billion na sad. Gasto kag 2 billion para las 125,000 nga gihukma na sa kuwa nga way problema. Mura magausik-usik ta sa atong panahon, gausik-usik ta sa kwarta, unya giguba nato ang atong relasyon isip mga Filipinos. Guba na kaing ilang relasyon, lata na kaing relasyon sa atong mga politicians karon. Nganuman, nanggawa sa ilang bakba ang mga hugaw, kasina, kadao, kahakog, kabakakon, pagkakawatan. Mao ni rin ang gawas, mo nang nahugaw kita. Bisan atong palibot, hugaw kayo, daghan kayong basura, wa mahipos. Kabantay mo? Purting basura ron, hain naman ang atong tighipos o basura. Kinsa may atong basuriro? Ang mga politicians nga atong gi-elect, sila mo'y atong basuriro, sila mo'y tig-alagad unta nato. Pero wa na sila maghikutar aning mga basura, kining mga garbage disposal, kining atong mga drainages nga clog up na kaayo, kining atong mga sapa nga hugaw na kaayo, atong mga dagat nga hugaw na kaayo. Wa na sila anak makatagad nga naman gasigi sila tagad sa ilang bulsa nga butangan yung kwarta, kahakog, kadao og labaw tanan pagkabisyoso, kalaway, drugas, sex, kalaway. Daghan nila ingon ana, tanawa ng mga politicians nato nga buutan nga tinuod gyud nga moalagad, limpyo. Ang unag yung mahitabo, mo limpyo dayon ang lugar nga ilang gialagaran. Mao ginay unang timaan sa mga tao nga dunay kalimpyo sa kasing-kasing. Ang iya sang palibot malimpyo. Mo na ningon si Jesus, limpyo hiusa ang sulod, malimpyo ra na ang gawas. Unsa may tan-aw nimo dinhi sa atong parokya, limpyo o hugaw? Di kay tanto. Pero limpyo. Limpyo. Mo na, di sad kay tantong hugaw ang atong kasing-kasing. Gipakalitan mig anhi ni Bishop Abit gahapon sa buntag. Bishop Abit kanisa sa Bishop Abit, no? Kusog sa ni siya mo surprise. So ato na lang ginang shout out din he. Shout out Bishop Abit oy. Ning kalit siya ari diri koyog si Father Ado og uban yang driver kay magmisa dito sa Katmon. Dito ra ba ko sa akong kwarto na haigking ko. First time ko nakadungog aning akong secretary si Riming aning ang tingog ba ni kusog kay hinay ni kay tingog. Mura man ni siya, Pader, Pader. Ano? Nas Bishop Abit sa sulod. Basta igking nga hinon ako. Wa ko kailis nag-t-shirt ako. Mag-ilis magita ko matubang kong mga tao kay pare ko taon ko dali-dali kong ilis tungod sa akong pagdinali-dali waday ko kailis nagatubang ni Bishop Abit. Ingon ni Bishop Abit bay papangihi ako bi kay nga ganing kahiyong kay ko
Hapit rak ni diri kay on naam say nagamit ito CR sa ubos niya gauwan sa di sad gagamit sa atong public CR ning sakas taas nako dito na sa taas nakinom ko ay unsa ka turong akong CR dito sakal ya ganto ana may gani kay pag ending ni ingos bishop limpyo imong kwarto way mga gamit limpyo ganahan ko ani limpyo. Tanaw siya sa akong katri, banig sa ito. Okay. Saong na itong uban ba eh. Wa man ay, di man kaya na magamit. Nakabitaw siya pa na. Pero uwaw biya kaya ko. Limpyo ko no. Mao na, ang nakita niya, limpyo. Nako, unsa ka no, pag-abot niya, nagkatag ang tanan. May mga gitos bisya piniglat ko. Hugawan, mandayan sila din. So, congratulations kay nang limpyo mo, ha? Magway ni Kuan. Lipay. Mauna siya ang sakit. Ang sakit sa lawas, bunga na sa kahugaw nga niya sa atong kasing-kasing. Ay magkabalaka, masakiton ka, mukaon kag hugaw, nya ingo ka mamatay niya ko pader. Okay ra nagmamatay ang imong lawas basta limpyo ang imong kalag. Ngano man ang atong lawas lumalabay. Ayaw kayo diha pag sentro. Ayaw kayo limpyuha ang lumalabay. Ang limpyuhag maayo ang dili matapos. O unsa may di matapos ang atong kalag. Magunsa maglimpyo kay kaglawas pero ang imong kalag giud tungod sa kadaghan sa mga sala. Kada usa ka sala usa na kaud. Di, lingi ay mong tupad. Yung napila ka bukod na ani mo ron. Napila ka bukod. Basig tipunog na natanan. Ana. Nya, mga anak pag inang od. Pananglitan. Ang od sa kalagot. Naglagot ka sa imong ugangan. Dipunan pag inas imong kalagot sa imong mga bayaw. O di, o sa kaod nga, yilo-yilo tingali ang kolor ana, daghan sila. Nya lain na sang od, ang od sa kaulag. Oh, basig ang color ana may pagka orange. Nya naulagan ka sa imong kabit, naulagan pagyud ka sa inyong maid, naulagan pagyud ka sa imong sekretary. Di daghan na sad kag mga orange nga od. Nya kana na sang kadaw, basig kanang kadaw. Unsa kay color na brown. Ana nga od. Nya wa ka manghatag ngadto sa imong office mate nga naglisod. Wa ka manghatag sa imong silingan, wa ka manghatag hasta pagani sa imong ginikanan, porti nimong dawa or sa imong ugangan or sa imong umagad, daw kay kastanan. Porti daghan ng od nga brown. Nya magtipo na sila tanan, porti na gindaghan ng od nimo eh. Pero porti limpyo has imong lawas, na limpyo kayo. Mao nay gipasabot ni Kristo. Manggawas gan inagikan sa imong bakba og sa binuhatan, hugaw gyud katan-awon sa Dios og sa tao. Muna sa atong healing mass karon pinaagi sa Birhen sa Lourdes, naman niya tay simple nga healing rite unya. Hunahuna gyud nga ang atong ipahil sa mahal nga Birhen Maria sa Lourdes mao ang atong kalag. Hunongo na nato, patyo na nato ang mga ud sa sala. Aron di ta mag-anto sa impierno nga matod pa ni Hesus, ang kalayo dili mapalong ug ang mga ud didto dili mamatay. Ngilo no. Gina nindog na ta.